tent na ay mga kasagaran, mga asawa, mura magyud ang problema ani kwarta, di ba, bae? Mga santos, maumiduol ta nila, kay tungod kay matarong na sila, duol sila sa Ginoo, ang ilang pag-ampo, mas dunggon sa Ginoo kay nato. Nakasuway na ba ta, nga naay sakop sa pamilya na sakit, gaampo ta sa Ginoo, gidungog sa Ginoo atong pag-ampo. Kung gidungog sa Ginoo ang atong pag-ampo, nga makasasala ta, unsa na kaha ang pag-ampo sa mga santos? Common sense ra na. Oh, dili na nako explain kay di man ni debate. Una nga katura enough na to nga kwan. Sunod. It is difficult to keep the graces received from God. Di ba musugot tag sa di? Usahay ang atong kahibalo ug ang atong kabubuton magkasumpake. Nakahibaw tang sa ang pagpanglibak. Nakahibaw tang sa ning manang mamantay ta. Pero lisod kayong pugnan kung naanata sa sitwasyon, pero di kakalikay ba? Sumaw din na, kinidi ang pagdevotion sa mahal nga Birhen Maria. Atong gikonsecrate sa mahal nga Birhen Maria ang tanan na tong mga maayong watanan. Murag gideposit nato sa mahal nga Birhen Maria ang gasa nga gihatag sa Dios nato kay nahibaw ta nga kining maunga gasa naa sa maayong kamot. Kinideng grasya nga nasa atong kalag na dawat sa mga sakramento, mura na siya bulawan. Bahandi na siya. Unya, kita nga gitagaag bahandi, mura tag mga bata nga way buot. Kay way buot, nagdaog bag nga punog kwarta, vulnerable sa kawatan o tulisan. Ingun ana ta, nagdata sa treasure sa kaluwasan, pero vulnerable ta sa atong mga sala. Mauna kinsa may mutabang na tugbantay, mao ang mga santos, labi na ang mahal nga Birhen Maria. Atong isalig, mabitaw nga ang mahal nga Birhen Maria, usahay, di mutabang nato, kay di man po ta mga yugtabang. Kay ang mga santos, labi na ang Ginoo, dili man siya mu-violate sa atong kabubuton. Mag-agad man na sa musangpita. Nindot kayo ang prayer ni St. Louis of Montfort, kabahin sa consecration to the Immaculate Heart of Mary. Matod pa niya, I choose you this day for my mother and mistress. I deliver and consecrate to you as your slave, my body, my soul, my goods, both interior and exterior, and even the value of all my good action, past, present, and future, leaving to you the entire and full right of disposing of me. Kinanindutan nga pag-ampo. Tungod kay angko ni St. Louis of Montfort nga iyang kahuyangan. Kita huyang ta. Maunang gipiyal na to sa mga kamot sa mahal nga Birhen Maria ang tanan na tong mga maayong buhat. Mga maayong buhat sa huna-huna o kanag yung gibuhat yun na to. Tanan nga naan na to. Past, present, and future. Nangagi, karon, ug ang umaabot, atong gipiyal sa kamot sa mahal nga Birhen Maria. Maudin na kung ang mahal nga Birhen Maria, mao'y magdala kang atong mga merito, itapo sa mga merito sa mahal nga Birhen Maria, dako kayo nag-epekto, dakog impact, o dako nag-gante, inig-abot sa paghukom. So mauna'y kuha na karon, arita. The devil, like a counterfeiter and crafty experienced deceiver, has already misled and ruined many Christians by means of fraudulent devotion to Our Lady. So, kuno, ang demonyo, tungod sa iyang pagka-experiensyadong mangingilad nining kalibutana, daghang mga Kristiyanos nga nahisalaag ug naguba ang ilang kinabuhi, pinaagi nining gitawag og false devotion.
maong kinahanglan tang makahibaw labi na mga Don Rosarian, makahibaw tanga kining akong pagdebosyon na mao pa ba ni uwa na. Unsa may arita sa marks of Paul's devotion? Unsa may mga timaan sa mga peke nga pagdebosyon? Number one, the critical. Kisa man yung mga critical, katong mga tao nga narag pang hinaway. Tanaw siyang kaugalingon, siya ray sakto. Ah, kanang mga CWL, minus naggahom ng ilang kapunungan, kining among kapunungan, so, makapalangit, judig siguro. Narag pang hinaway ba? Na, kanang mga pag-ampo sa labing ubos, sa wayon, mura magbuang, si Zana, mura magnaigiilok. O, kanang yan ba? Mura, kusog tama kaminos sa ubang tao. Sample na siya. Ikaduha, the scrap you lost. Usa man yung scrap you lost. Kanang rosaryo, maghimaya ka Maria, managamahanamo. Isa nang bayloon, mas daghan ang amahanamo, gamay ra maghimaya ka Maria, kay nagtuo na basin unyag ma-offend si Jesus, kung mas daghan pag-isangpit si Maria, gamay ra kuno ka Jesus. Scrap you lost. Laing scrap you lost. Di mo mo devotion aning imahen nga gamay kay katuso kunong dako kay dako kuno to gahom mo palit og crucifix adi ko anang gamay kay minus naggahom samot ng kahoy kanang puthaw mao na scrap you lost city lain superficial. Usa man ni mga superficial devotion kanang superficial devotees kanabang makita lang external practices lang. Meaning, garosaryo, gapiyong-piyong, pero wade to magsukad sa kasing-kasing, wait, ray malangit, ana. Sunod, the presumptuous. Kinsa man yung presumptuous? Katong mga tao nga sigig devotion, pero wa mo biya sa iyang mga kapit. Uwagan gihapon, bigaon gihapon, unyara ba panahon sa misa? O di ba, sa di pa magmisa mo'y mulid sa rosaryo. Example rin ha? Kung sa inighuman sa rosaryo, guwapo man ang pare gamisa. Gabilangkad-bilangkad atubangan sa pare. Bigaon giyot. Kining presumptuous, kanabang nagpadayon pagpakasala, sigig devotion, pero wa mo biya sa sala. Kay para niya, God is good all the time. Nagtuo ba nga ang gugma sa Ginoo way kat kinutuban? Unsa may giingon sa Sirak, Kapitulo 5, 4-6, ayaw paghuna-huna nga makahimo kabisan unsa nga way dautan nga mahitabo kanimo. Ayaw paghuna-huna nga ang kaluoy sa Dios hilabihan kadako nga iya kang pasayloon bisag wa kay paghinulsol sa imong mga sala. Ang kaluoy sa Ginoo atong madawat kung kita maghinulsol. Mo na mabasa sa Buhat Kapitulo 3:19, walay pasaylo kung walay paghinulsol. Unsa man ang paghinulsol? Pagbiya sa sala. Dito sa opisina ning daghang mga tao ning kumpisal nga nangabit ko bader pag-uli tuwa man gihapon kauli sa kabit. Presumptuous. Presumption. Lain pa, kining utok og mga lain relihiyon bitaw, gapresyum nga luwas na sila. Dili ta nay magpresyum, luwas na ko, sure na kong maluwas na ko kay tag 1000 ba yan akong ihug sa sibot. Nagtuo ta ba nga ang atong mga maayong buhat maoy makapaluwas nato, wala ang grasya sa Ginoo. Dili na mayo, good works and grace, grasya sa Ginoo nya mo buhat. Dili kay buhat lang nga way grasya, ni na mayo. Sunod, hypocritical. Sa mga hypocritical, kanagong nagpakaroon ingnon. Naami kaso sa office, nangutanag anak, nganong nayawaan man si Mama Brad, nakaraadlaw man mo simba, unsa iniguman sa misa, musod pa man sa adoration chapel, magampo, tungag adlaw. Nganong nayawaan man eh. Pagpangutana pa, buutan kayo sa mga pare, buutan kayo sa simbahan, buutan kayo sa publiko, pero naa siya ay mga trabahante, nga mga way grado, mga kuwang-kuwang o pangisip, kay aron kuwang-kuwang po ang swildo. Hypocrisy, pagpakaaron ingnon. Dili na to malimbungan ang Ginoo. Sa pagkapila ka magluhod-luhod at kikan atong ba sa simbahan, taman sa altar, kung
naatay mga sekreto diha ng lupig sa si katawo ng kanang muhon sa yuta bitaw yam mo unta na itil di man unta na mulakaw nganong ning sibog man eh. Mangtas kayo inigule gikan sa Don Rosario example ra niha butan kayo nga ampo sa kadlawon pag uli kagiyang mga tao kayo man maglungag mga animal mo nganong wa mo maglungag og pamahaw gigutom nako gikan ko ga Rosario. Hypocritical. Nain, the self-interested. Asa man ang self-interested? Kana lang nagdebosyon kay naigi pangayo. Panahon nga mo take og board exam, padong mo take og board exam, magdagkot-dagkot sinuwag mga dagkong kandila, naingog sugong kadako ng kandila. Mura nagkawayan kadako ng kandila. Ampu-ampu, kay ganuman, naay gipangayo, sa madawat ng gipangayo, nakalimot sa Ginoo. Self-interest. Pariharapod na sa mga politiko, naaban na ninyo dire sa Bohol nga, o sa Leyte nga. Samua sa Bohol, panahon sa eleksyon, daghang musod pagkaliminister. Gamiton ang simbahan para sa politika. Self-interest na siya. Nain, the inconstant. Kinsa man eh, katong mga tao nga o ganahan, magampo o di ganahan, di po magampo. Ang yawa, wise. Kung makabantay ang yawa nga maoy imong weakness nga og saputon ka, di ka magrosaryo, tintalon sa yawa ang imong bana nga makaingon sa imong sapot, kay iniguli sa imong bana, hubog, kisapot na ka, way rosaryong mahitabo. Inconstant na ay mga kasagaran, mga asawa, mura magyod ang problema ani kwarta, di ba, bae? Kay matod pa sa psychology, ang kwarta ko no, mao ko no ay psychological needs sa bae. Ambot kahag tinuod ba ni, ikiha laman din doon ng mga psychologists, yung ingon ani kay dinungog rapo ni nga hua. Matod pa, sa akong observation po, na ay mga asawa nga buutan og naapay kwarta. Ugwanay kwarta ang bana, di na maglungag, di na manglaba, di na mo apil sa kapunungan, sa simbahan, di na mo simba, kay nang luod, kay wa palitig sandal. Inconstant ang tawag, ana. Way klaro ba? Mura bag, lulubog, lilitaw, matupo sa kanta ni Freddy Aguilar. Oh, kita, di. Mura mag, milagro uroy na kay nagpakita. Pista man na may kaon. Maodi ay. Sunod, the superstitious. Kinsa man eh. Katong mga nagdevotion sa mahal nga Birhen Maria, pero dagkog habat. Mga albularyo, manunutho, na ay mga anting-anting. Unya, gadevotion, atong basahon sa Biblia. Kaalam ni Solomon 16:12, wala sila mamaayo sa mga tambal o habak, kundili sa imong pulong lamang o Ginoo. Naay mabasa sa Biblia, ang mga habak di makatabang. Pero daghang mga liminister, nami mga kaso, liminister, katekista, mga choir, inik ato sa opisina, nganong mapuses man eh, nganong mayawaan man eh, daghan maghabak. Unsa di ra ba i-surrender kay mahal. Unsa pagrikisa sa hawak, kana bitawong epikasyon, basiyog epikasyon, kipang sudlag, lana, ginama, panahog, birisanto, lima kabuok, gibakos, murag magasin og 45. Superstitious. Sunod, kining anting-anting. Ezekiel 13:20, Tagalog na Biblia. Kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing, labis akong nagagalit sa mga anting-anting na ginamit ninyo, ginagamit ninyo para biktimahin ang mga tao na parang mga ibong nahuli sa bitag. Kinidima tao na yung orasyon. Takan kong mga kaso dito. Liminister sa Mindanao, naa may sandabit. Uwagan man. O sa may tuyo, naa kay sandabit. Ano naghan kag baje? Naghan kag babae? So mao na siya, dili na siya maayo. Mao din na nga, kanang inyong pagrosaryo, maayo na. Pero kanang inyong pagkaalbularyo, di na maayo. Unya, sa 1 Corinthians 20, ang tanan nga mga halad nga gihalad sa paganong halaran, gihalad nga tos mga yawa, daghantag mga diwata, maghalad-halad tag pagkaon nga way asin-asin ang mga daplig basak, mga daplig umahan.
Kinsay gingon sa Biblia, kinsay gihalaran, mga yawa. Unsa karon ra pag magubot na ang pamilya, pasanginlan ang Ginoo, nganong gingani man minimo Ginoo. Ug naabay tirador sa langit, bukol na imong buna, ako may imong pasanginlan, wa man ko mahilabot ninyo. Karon, ari na po ta, mark of authentic devotion. Ahane, pantayin ninyo, authentic ba nyo ng atua? Number one, authentic devotion is interior, nagsukad sa kasing-kasing. Ikaduha, trustful, malaumon yung ka, ning laom ka, ning salig ka sa gahom sa Ginoo, wa ka magdali. Kay kasagaran na ba nato, og dugay idunggon ang pag-ampo, mutabok taglaing relihiyon. Matay salig. Gadali, ginagayaw nakabalik og albularyo, ning balik lagi kay gadali, kay sakit kuno kayo yung hawak. Oh, ana. Sunod, holy, balaan, constant, kanunay, bisan pagikapoy, bisag way kwarta, bisag daghang problema ning abot, nagpadayon, selfless or disinterested, wa magunahuna sa kaugalingong kalipay, o Christocentric, si Kristo ang sentro sa devotion. Nga naman, ako rin nito bagon, kay gamay na akong naibilin para aning topic. Nga naman, nga daghan man nato, sigig simba, sigig kalawat, sigig rosaryo, daghag kontra. Wa mautro ang batasan na ay simod kasabungag basket. No, no, naman kanunay. Ex tong kilay, umnapay sungay, bakukang yun. Nga naman, kay timanin ninyo niya, katong ganiha, daghan man tang nanimbaron, pero timanin ninyo, dili tanang ming simba, dili tanang nagrosaryo, gaampo. Kay ang meaning sa prayer is an elevation of our heart and mind to God. Kung saan pagampo? Pagtupoy sa atong kasing-kasing o gunahuna, ngadto sa Ginoo. Kung sa atong pagsimba, ang atong hunahuna naa sa tapad, kay puti, kay paa, pag-ingon sa pare, lawas ni Kristo, kini may lawas. Ning simba day ka, anak. Pagatubang, bayuton man ang paria, kay mukiay man ang tingog. Saan man ang kasing-kasing o gunahuna? Mauni nga, once gani nga, wata mag-ampo diya sa pagsimba, makadite ka kinsay bulingon o kuko, kinsay way himasa, kinsay yabag nga choir, kay nadistracta sa palibot, kay sige tag-observe, kay ning simba ta nga murag supervisor. Ang rosaryo, pero kasing-kasing unahuna, tuas sa hinayhay, tuas sa nilungag, nga nung gidungan, mampunin mo ng rosaryo o paglungag, napagod na hinuna. Garosaryo, agiyang bana kay galaway man, gahagok, na siya garosaryo, maghimaya ka Maria, unsara man siya buang nga ka. Mauna nga wa mabag-o. Ang pag-ampo di ay once nga atong itubuy ang atong kasing-kasing o gunahuna sa Ginoo, unsay mahitabo, ang mahitabo may son, mauni. Ang pag-ampo, mamahimo siyang encounter with God. Diha sa pag-ampo, masinati nato ang pagkanaay Dios, masinati nato ang iyang presensya, o kana nga kasinatian, mulid na siya sa transformational experience, mausab ang atong panglantaw sa kinabuhi. Tungod kay na-feel nato ang presensya sa Dios. Kung di ganita ka-feel sa presensya sa Ginoo, ang presensya sa Yawa ang atong na-feel nan karon. Mubalik ta sa basic principle. Karon di ta mayawaan. Okay? Lain na yung tinanawan ng uban. Bahala, Diyod mo. Sugo, magipaanhin, Diyod din. Arita, the proper use of sacramentals. Target-target kita ni kay may natong oras. What are sacramentals? Kinahanglan tang makasabot og unsa nang mga religious item, mga sacramentals nga ninyo. Kay daghang ka pablising og motor. Unya ang motor nga giblisingan, gipamurikat. Tuag gisakyag namayot. Uri pa kaha, gibitay-bitay og rosaryuhan anang sakyanan og motor. Kay aron kuno di mo sakay nang yawa. Wa mo sakay agyawa sa motor. Naa sa driver. Kay di man tigrosaryo.
Unsa problem ra ba? Ngano mang nabangga man tong motor nga bag-o man tong gibilisingan? Unsa na may rosaryuhan gibitay? Tapuan man magrosaryo ng imong motor. Maunay mga basta wa ka kasabot. Kinan ta kasabot. What are sacramentals? Sacramentals are holy things or actions of which the church make use to obtain for us from God through her intercession, spiritual and temporal favors. So mga sacramental ti ay mga balaang butang ni siya or mga ceremonies, mga gesture nga gimugna sa simbahan para sa atong kayuhan. Kay pinaagi sa simbahan makadawat tag mga spiritual and temporal blessing. Ang kalainan sa sacramentals o sacraments dakog kalainan. Kay ang pito ka mga sakramento si Kristo ang nagtukod. Ug ang epekto sa pito ka sakramento ex opere operato, wala mag-agad sa worthiness sa pare. Bisan pag makasasa ang pare, inigkumpisal nimo basta tinud-anay kang naghinulsol, inighatag sa makasasa nga pare sa absolusyon, automatic mapapas, infallible, dili gyud masayop, mapapas gyud ang imong sala. Tinud-anay nga pasaylo ang madawat. Sa ato pa, ingana kadako ang gugma sa Ginoo nato. Gitukod niya ang mga sakramento nga ang grasya niini dili iagad sa pare. Kay kung iagad sa Ginoo sa pare ang mga grasya diha sa mga sakramento, why usa nga makadawat og grasya kay wala may pare nga angayan o takos kay ang tanang pare makasasala. Mao na nga di ta angay mamilig pare. Labi na sa sakramento. Ito sa office, daghang mamili. Di mo linyag kumpisal o di si Father Darwin. Kay di kuno ilado. Nga no din ang pasaylo sa Ginoo. Sikat-sikat din ha. Pasikatay di ay. Muna, sa atong pagsalikway sa pare, ang unang atong gisalikway, si Kristo nga mao'y nagtawag sa maong pare. Ikaduha, ang sacramentals tukod sa simbahan. Ang simbahan mo ay nagtukod niini upos sa pagtugot ni Kristo. Sa Mateo 18:18 ning ingon si Kristo, ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So ang simbahan gihatagag authority pagdili og pagtugot. Kining mga holy water, holy oil, holy salt gitugot man ni sa simbahan, aprobado ni sa langit. Kay kung dili ni aprobahan, nahug og bakakon si Kristo, misaad wa tumana. Na si Kristo kay di man mamakak. So mao na nga maong effective. So how do the sacramentals obtain favor from God? Sa unsa nga paagi nga ang mga sacramentals makapadangat ang Ginoo muhatag og pabor diri nato? Una, the sacramentals obtain favor from God through the prayers of the church. Gitawag na siya og ang ex opere operantes ecclesiae. Dili gyapon na orasyon para wakwak. Unsa may meaning ana? So ang mga sacramentals di ay ang iyang efficacy mag-agad siya sa disposition sa mga member sa simbahan. Mao ni ha. Ang sacramentals sa una o karon managlahi ang epekto. Kaysa early Christians tama 1963 ang exorcism kining pag-ampo sa pagpalayas og yawa usa duha tulo ka session mulayas na ang yawa, liberated na ang tao. Pero ngano man sa atong panahon karon na may mga taong na possess moabot nagtag duha ka tuig, tulo ka tuig, upat ka tuig, gaaginod man ang epekto, gaaginod man ang kaayuhan, ang tubag tungod kay ang kabalaan sa mga member sa simbahan karon mikunhod itandi sa mga tao sa karaang panahon. Mao na nga kining atong mga binuhatan nga hiwi nakatampo ta nga minus ang pagdagayday sa mga panalangin o grasya diha sa mga sacramentals tungod kay ex opere operantes ecclesiae man siya, mag-agad siya sa kabalaan sa mga member sa simbahan. Mga bitaw na nga kanang mga tao nga mayawaan basta dili na mo cooperate unya ang iyang pamilya di mo cooperate, dili na maulian. Kung maulian man gani, kana tungod sa grabe nga paningkamot sa biktima, nga wana siya magsalig sa iyang pamilya, pero panagsara na mahitabo. Muna no nga, gikinahanglan kita. Mabitaw nga, kamong tanan kining inyong gidaghanon karon.
Kung ang atong pagdevotion sa mahal nga Birhen Maria authentic, walay yawa makasulod dinhi sa inyong archdiocese. Kadaghan ninyo. Kay ang yawa di ay matorture yun na sa prayer na binagyod sa Santos nga Rosario. Hindi siya moangay minaw na. Sunod, arita. Kanusa mahimong sacramentals kanang mga butanga? Human sa blessing sa pare. Dili sa stricto nga pagkastorya, dili pa na sacramentals karon kay wala pa may blessing. Kinsay makabless og sacramentals ang tubag? Tanang pare. Dili ang pare sa aglipay. Tanang pare nga katoliko. Way labot ng pare sa aglipay. Kanang nga pare, pare lang. Way labot. Makabless og sacramentals. Sunod, paigo na ba ang blessing sa pare? Aron mo effect ang mga sacramentals, ang tubag, di pa. Gikinahanglan ka kita nga mo gamit na sa proper disposition. Unsay unang disposition? Authentic faith. Kinahanglan atong pagtuo, subay gyud sa pagtuong katoliko. Dili ka pwede mo ingon, katoliko man ko pero excited na gyud ko nga ma-approve ang divorce. Katoliko man ko pero pabor ko sa abortion. Katoliko ko pero sigig promote o artificial contraceptive. Mo bitaw dito sa office na ay mga doktor mayawaan. Pudili lang ko mo mention og ngan kay lain na hapog ato silang pagkauwawan. Mga medical doktor gipangharas sa yawa pag interview pa kay sigig promote sa mga yang mga pasyente, halalamoy mo aning pills, halalamoy mo aning sa panang ipalamoy, injikan og depo probera, suksukan og ayode, tauran og implant, ang akong ikasana, dok, nayawaan mangani na mga bae nga inyong gipatumar anang pills, kamo pa kaha nga kamoy gapatumar. Maulagi Brad. Nahibaw lagi ka dok nga sana. Nahibaw man ko Brad, kay katoliko man ko, na inyo man ang gibuhat. Mapugos man ko pagmasa ko gobyerno bra kay na may share no mao di ay kwarta na kaingon na mao di na the love of money is the roots of evil ing kakog sa bandi ba mo ni makaingon ka sa ta no arita mo na nga una disposition faith ikaduha repentance paghinulsol sa sala dito sa office kinadaghanan mig mga pasyente na minaw ra sa tok na ulian na sa ilang sakit. Kaysa ilang pagpaminaw, nakarealize sila sa tanan niyang mga sala, sa dihang ning decide sila nga mubiya sa sala, giayo sila sa Ginoo. Napoy mga tao, di kalakaw, di katindog, maglisod og arsa ang abaga, human sa kumpisal, paghatag sa absolusyon, wala pa mahuman og ampo ang penitensya, naayo na sila sa ilang sakit. Kay daghang sakit nga ang ugat tinubdan sala. Dito po sa office, ugwa po mayawa, di po magpakasal. Oh, dili na lang ako na-explain kaya ito ni Brad Eugene na yung topic, how the devil's attack. So, mo ito nung, paano yung mga epekto? Unsaon man nato? Kining handbook, unsa man yung chief kinds of sacramentals? Una, blessing given by the priest and bishop. Kanada yung mga blessing na gihimo sa pare, sa mga obispo, mag-consecrate o mga religious order, kining mga solemn vow, solemn profess, sacramentals na siya. Blessing o balay sa kenan, sacramentals na siya. Sunod, exorcism. So, kining exorcism, sacramentals rana siya. Dili siya superior sa sacraments. Mao din nga bisan pag magpa-exorcise ka, kung di ka mukumpisal, dili ka magpakasal, dili gyud mo effect. Kay kinahanglan ang sacramentals mulit sa sacraments. Kinahanglan mo dawat ang sakramento. Kay mao bitaw na moingon mi sa mga pare, Father, timanin ninyo ng mga tao nga sigig pa-blessing og uwel, sigig pa-blessing og asen, sigig pa-blessing og tubig, unya why simba-simba ayaw blessing eh. Iasa man na himuong anting-anting. Mao bitaw na uban dito, di magpa-bless sa ilang pare at turag yun ni Father Darwin kay mas gamhanan kuno ning lana ni Father Darwin. Stilan. No, kana siya angay na ito na nga i-correct. So, mga ito nga importante. Arita, lain pa, na kining mga sacramentals usab, lain klase sa sacramentals, the blessed object of devotion. Example, sign of the cross, holy water, holy oil, holy salt, sacred images,
popular piety devotion, kini atong mga devotion di ay Don Rosary, Divine Mercy, kana tanan sacramentals na siya. Kay sacramentals, kinahanglan na siya muli sa sacraments. O sa ato pa di ay, kinahanglan ang paggamit sa mga sacramentals, mutubo ang atong paghigugma sa santos nga misa. Sige, kagtako, kagkrusipiho, tigsimba, naunsa man eh. Tay mga CFD, kauban mo sauna ba di tigsimba, ganon di man po ka tigsimba brad, na CFD makaka ako og nasundalo pa ko brad, na ako sa intelligence kuno, kay intelligence di ikita kanunay. Na mawa, no mawnay, mantay ta na. So arita, ang epekto sa mga sacramentals magagad na sa atong dispositions. Arita, usaw paggamit. Ang crucifix ibutang na sa mga pultahan sa inyong balay, ibutang na sa inyong altar, i-remove ng mga pungsoy. I-remove ng mga occult object, kanang frame na 7 lucky horses, na amoy i-ring nga ganganangana, i-remove na, pulihi sa mga sacred icon, sacred images. Mabitaw na nga, dito mi sa Mindanao, gi-invite mi kaon dito, na idako kayo nga bay, murag inganin dito dito kadako, aning gym, kay dato, mangayo tong tag-iya. To nakita na ko kadako-dako, bye-bye, daghang mga imahin sa o kanang ribulto sa dragon, ribulto sa tiger, pero wadyo ko kakita og imahin sa santos. Yan niha, mabitaw usahay umusod kog bay nga, daghan bitaw mga mananap, bitaw mga larawan sa mga mananap, unsa why altar, why imahin sa santos, murag magduda ko ba, mga mananap, bitaw yung nagkinaiyan, yung namuso, yung baya. O diba, inigsod sa bay, pagsod pa lang sa pultahan, nabitaw yung kalendar ng tanduway, bitaw ang gahubo-hubo. Unsa pagsod, maoy ginaa sa bungbong, giarkuba pag yun ng uban, mga baeng gabilangkad, mga uwagan, gasod yun ng mudyo, yung baya. Makadetect ha, makadetect. So, ato pa di ay, kineng mga sacred images, it reminds us the presence of God. Magpahinumdum ni nato sa presensya sa Ginoo. Mauna o gabutang kag santo ninyo diha sa imong tindahan, pagdibusyon in taon, ana, ayaw na na ibutang diha. Igo rapod gibutang kay ramo atrak kun og swerte. Wa dibusyon eh. Santo ninyo, timaan sa pagpaubos, unyagi mong presyo, perting taasa. Ano ba, mao? Mauna no nga, kinahanglang sibo ba? Sibo, ang atong pagtuo, ipahiuyon dyan sa eksakto. Aron di tama, unsa may tawag anang di sibo. Muratag na buang-buang. Muna, aron dili magkasalimuang na itong pagtuo, ipahiuyon na to sa kabubuton sa Ginoo. No, murag, napas na kamay, anera ko taman, lain na magtinanawan dyan. Lain nagtinanawan ng uban. Bitaw, so din nila ang kukutob. Sorry kayo, gamay ra itong time. Duha ka topic atong gitakol, like 30 minutes. Mauna nga, I hope na amoy na learn. Unya, kadang mga sacramentals, sprinkle ra ng holy water sa iyong area, ang salt, pwede na yung isagol sa iyong pagkaon, pwede na ibutang sa upat ka corner sa iyong balay, ibutang na sa ilawon sa iyong unlan o di mo makatog. Mga ginikanan, i-bless ninyo iyong mga anak, use the holy exercise oil, padung matog, kurusi ang agtang, tanang sakop sa pamilya, apil mga katabang, kurusan ang agtang, padung matog, og inigmata, padung manglakaw, i-bless. Mauna gamito na. Unya, ang handbook, gamitan ni ninyo, gidiscourage na mo katong mga way kasal, katong mga tao nga nasa state of mortal sin, gidiscourage na mo gamit sa prayer nga direct command. Karabang direktang pagpalaya sa yawa. Unsa man nga prayer ang inyong gamiton, katong mga intercessory prayer, katong mga pag-ampo nga gahangyo sa Ginoo nga palayason ang yawa. Unsa man ang direct command? Example, in the name of Jesus, I command you Satan to depart right now. Ug wa kay kasal, wa kay authority mo command direkta. Kay basin unyag mo ingon ang yawa, we, kauban manguta. Pero kung intercessory prayer ang atong gamiton, dili direkta nga pag-atake sa yawa, direkta tang nanghangyo sa Ginoo. Instead nga mo direkta tag atubang sa yawa, mo direkta ta sa Ginoo. Kay ang yawa di ay, dili nato mapalayas without authority. Mabito nga na ay mga healing ministry, deliverance ministry, nga wa magiyahi bitaw.
na-possess ng ilang mga leader o mga membro na-possess, giretaliate sa yawa, kay sigig casting, sigig palayas, bisag why authority. Pwede ta makapadirekta palayas sa yawa, sod sa atong pamilya, sa kondisyon nga naata sa estado sa grasya. Kung mga ginikanan nga nag-ipon-ipon lang, unya, kanang itong dilema kayo, galisod yun, magbuwag ba ni Odile, use the intercessory prayer. Ayaw ang direct command. Ang Ginoo na sayod sa inyong panginahanglan, na sayod ang Ginoo sa inyong kasing-kasing, ug ang Ginoo dili mahukmanon nga Dios. Mao na nga, basta lang ayaw lang yun mo pangahas ug direktag atake sa yawa aron dili magguba ug samot ang inyong kinabuhi. So dili na kukutob, daghang salamat ug maayong hapon ninyong tanan. Ug karon